Ni duo sa City Vice Mayor Jingo Valmayor Jr. sa nagpadayon yung construction sa 12 units Italy, Barangay Quezon Public Market, niadtong Oktubre 6, 2009, dito sa barangay proper sa Barangay Quezon. Ang maong proyekto nagbalor og 1,819,286 pesos nga gigahin sa syudad sa San Carlos. Si Pepe Milianos sa City Engineering Office maoy nagdumala sa nasangpit nga proyekto. Nahimo ang maong proyekto tungod sa hangyo ni punong barangay Socorro sa Panda sa barangay Quezon.